Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 27 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog unom nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 10 ngadto sa 17. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Sa Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kaya ang adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw siyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahut, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kaya nagtanaw sila apan dili makakita, og namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa na tuman ang panagna ni Isayas. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtanaw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana, gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila og mubalik kanako, og sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios, apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata og makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta og daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, og mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon o tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan o buligi sa imong gugma o grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.